Ribiyas Bioherbs Herbal Beauty Soap. Mapalit na sa atong mga dealer o reseller sa inyong dapit sa dakbayan sa Toledo ni Ma'am Minda Juarez, Daang Lungsod, Ma'am Lodi Matarong, Tisa Sangi, Toledo, Ma'am Mary Ann Adan sa Ilihan, Toledo, Ma'am Gingging Iscarda Lebrea, ubos sa Barangay Hall sa Ilihan, Ma'am Lingling Natad, Proper Magdugo, Ma'am Flora Canilio, Aper Magdugo, Ma'am Amay Abaketa, Aper Media 11, Ma'am Rose Makaday, Barangay Piga, Ma'am Baby Rigasaho, Pandong Bato Media 11, Nanay Ani Ipis, Carmen, Sir Sabas Ribias, Bulahan Carmen, Boss Pando, Harden Ilihan, Ma'am Cristina Caniada, Anis Lag Kanlumampaw, Bus Midi Las Ponias Tour Kanlumampaw, Ma'am Edin Daguhoy, Malubog General Climaco, Ma'am Kusing, Sir Nito Ariate, sa Proper Kasoy, sa Cebu, Ma'am Analin Bailoses, sa Tabu Canal, Pardo. Higala, kumusta? Maayong hapon sa tanan nga mga naminaw karon ko to sumabot sa tuang Sibya. Kumusta mong tanan mga palangga? Sa tanan nga mga taga Toledo karon mga palangga. Kumusta man mo diha? Mga relasyon nga nabugnaw na. Ano na lang bahala og painit ana. Tak ang pagbalik mga higala. Siyempre 28/2022 adlaw nga Miyerkules. Ang hapon sa tanan. Welcome din sa tuang tulo manon. Sikay sa hapon. Singalan sa inyo ang Manoy Tomas. Inyo ang Tatang Melchor, mga kiguban diha kaninyo. Hangtod na mga higala alas 5, unya pag alas 5 mabalik na sa ta. Hangtod ta alas 6. Ato ning sugdan og sayo haron daghan tag mahunghungan. Mga kahigalaan. Ato ning sugdan og sayo haron dako-dako tag agi. Higda-higda ko, di man ko katulog ug way mohalog nako. Oh, kinahanglan gyud nga naay mohalog. Ayong hapon sa tanan nga mga naglantaw karon sa tuang Facebook Live. Labi na gyud sa mga nag-share diha, sa mga nag-like na. Daghan kayong salamat sa mga tatang solid supporters, tatang solid followers. Payon ta mo kutob sa inyong gusto. Katong mga gustong lipayon nako diha, gustong malipay, paki-share sa tuang Facebook Live. Daghan kayong salamat sa mga nag-send og stars. Tagpawon tamo alang-alangon sama sa mga nangbuhagay inyong nadagan mga palangga. Ana mga palangga, ara na natong tanan, walay pili mga kahigalaan. Tanan nga mga naminaw karon, mga naglantaw sa tong Facebook Live, malipay. Ngayong hapon mga taga Toledo, mga taga Balamban, taga Asturias, taga Tuboran, taga Tabuelan, taga San Remigio, taga Sugod, Cebu, taga Konsolasyon, mga taga Danao, taga Carmen. Ngayong hapon inyong tanan. Mga taga Pinamungahan, taga Aloginsan, mga taga Barili, mga Gronda, Alcantara, Mualbo, Albanjan, Alegria, Malabuyog, Hinatilan. Ayong hapon, maayong paglantaw sa tong Facebook Live. Mga taga Mual-Bual, nangiyon ako ninyo diha. Ayong hapon sa mga taga Dalagat, mga taga Uslob, taga Santander, mga taga Sambuan, mga taga Argao, taga Sibunga, taga Karkar, mga taga Naga, mga taga Talisay, mga taga Bulacau, taga Mabulo, Cebu, mga taga Cebu
hapon ninyo diha. Manghinaot ko mga palangga nga mga nag-follow sa to ang mga gipost live. Palangga nakaangkon unta mo kadaugan. Kung wa pa gani, asag nilang makadaog rata. Ayong hapon sa mga taga-Lutupan. Ayong hapon sa mga taga-Media 11. Mga taga Magdugo. Mga taga Ilihan. Mga taga Kanlumampaw. Taga Kambangog, taga General Climaco. Mga taga Bagakay. Mayang hapon mga taga Talavera, mga taga Dumlog, Toledo. Mga taga Mainggit. Mainggit ilang barangay pero di na sila suyaon. Shout out sa mga taga Luray, Toledo. Musta mong tanan diha?